Now, if there's one thing that I've learned from the domestic media coverage of this case, it is that journalists and their editors have a tendency to fixate on the salacious elements of a person's speeches while ignoring the less interesting parts. And so it was with Rodrigo Duterte. The prosecution has had its opportunity to show you a selection of these speeches and seems to believe that the more they show, the greater the chances of convincing Your Honours to confirm the charges. But what the prosecution has not told the public is that in its document containing the charges, which governs these proceedings and nothing else, it has only supplied 20 of these speeches as proof of criminal intent. And as I mentioned in my opening statement, 10 of these speeches, including 2 referred to by the Deputy Prosecutor, actually contain an exhortation to the use of lawful self-defense. Thereafter, we found a further 35 speeches, which will be found at tab 9, 11 to 26, 29 to 35, 37 to 41, 43 to 46, 137, and 152. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar. Bullseye! Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye! So, unsa to mga katropa? Gi-sensationalize. Sa pipila mga dili man tanan. Hindi na to i-generalize may gala ka doon na may mga maayo pa. Gi-sensationalize mga igsoon. Sa pipila ka mga naa sa media. Ay nasampit nga mga pamahayag ka ni Adto ni Digong. Like for example, exhortation. Sa man exhortation ka tropang Arnel? Kana bang murag nagmaymay ka? Gimaymayan nimo, presidente man ka, gimaymayan nimo imong sakop mga kapulisan, no? Nga alang magkinsay maymayan, alam mang maygalag ang mga taga Bureau of Fire. Nga ang law enforcer nato maygala kadto man yung pulis. Mayong kag droga o dahil na epideya maygala o na may sa atuang kapulisan, mo gini sila mo patuman maigsuos balao. No? Kinsa may dapat maymayan sila gyud. Unya gisultihan sila nga ang i-explain dito mga katropa, it is the lawful use of force. Unsa man na ang makatarunganon nga paggamit sa kusog. No, kung pananglitan, era ko sa paglaktod nga bagastorya may gala. Ang pulis ba murag giingnan, sir, korporal, kinsa ba kang tarpulano? Kung magbaybas mo o niya musukol, ayaw pagduha-duha gamit anang imong pusil. Kay gibayran na sa gobyerno, ang bala gipalit. Unya di ba nakakapabuto? Murag nga na mga katropa ba, no? Gamitan na, nga naman, imong kinabuhi manggoy masugal diha. So, asa man may magpili. Bisag, sige kuno, asa man mo magpili, mapatyan tag pulis o mapatyan og adik. So, sa kana nga statement, ilang gi-equate nila as, wa gyud si Digong, nisugo gyud siya bay nga, patyon ang mga kuan. Napay mga komentaryo dayon nga, kana makadasig kuno sa mga pulis nga mupatay lang. Inyo nang interpretation. Pero klaro mga higala, ang exhortation, may, no? Nga nag-ingon, kung musokol, ayaw papildi, kay pulis man ka, mas magamit pa kas katilingban kaysa aning adik atong prisohon, pakanon niya magyapi pulos. Lagi, kaysa ikaw nga pulis, o ikaw mapatay, sayang kaayo. Napay imong mga pamilya, na imong pamilya nga mabiyaan, duha pagid kabuok imong asawa. Kuan di ay, duha kabuok imong didang, way labot ang asawa. Daghan ang mapas mo pag ikaw ang mapatay. Murag yan na mga katropa ka simple. Pero ilahan ang gi-equate nga ay gisugo gid ay ni Digong. Pero kung imong humanon ang speech, humanon nimo ang speech mga higala, maklaro nimo ang meaning. Ang context ba nganong gisulti man niya ni? No, nganong gisulti man niya ni? Aron may higala nga hatagan og kusog. No? Kini mga higala mga pulis nga, well, do your job. Kung abot sa panahon nga magkapinusilay, it is your duty to defend your life, pod. Diba? It is lawful nga mubunot ka, mulanit ka sa imong pisluta. O mution ka, mupusil ka. Nga naman, you need to neutralize that. Otherwise, ikaw ang mapatay. So, kanina po nga pulong, neutralize. Giklaro naman yun na dito sa Senate hearing
nga ang term nga neutralize, even mga higala ang krame, ang neutralize doesn't mean patay. Di ba? Ang neutralize, mga katropa, daghan siya pwedeng meaning. Ha? Neutralize could mean, you can apply, mga higala, kung sa grammar ba, mga igsoon, no? Whichever is appropriate on the situation, mga kaigsuunan. For example, you can use the neutralize na dakpa na. No? Nag-wild man, na-neutralize na. No, sa man to, gipusil ang tiil. Buhay pa. Na-neutralize, may tawagan, na-neutralize na. Na-neutralize na. Nya, patay lagi. Man, pagpusil kay ni action mag-balising, di na ego ang ulo. Di ba? Ano? So, neutralize. Ang kining term nga na neutralize, ang pag-abot sa ICC, isa ra kabuk meaning. Pag-ingon nga to neutralize, ang meanings para sa ICC, patay na retso. Dili man na mao. Di ba? Wala man na mausap, wala man na na-change mga higala. Times ako sa ning timbayaon ato mga katropa diri sa YouTube. Si Koreanong Hilaw, good morning. Good morning. Si Ria Kilario. Good morning. Josefina Tapakal, hay, nakita na jud kita, katropang Arnel sa Facebook. YouTube po ito, ma'am. Iba din yung sa Facebook, ma'am. Sa Facebook, shout out Kabayangan, Duhali. Good morning. Good morning sa mga taga Kabayangan, Duhali. Good morning. Ingon po siya nga, minaw na lang ko sa radio, sir, kay na ako'y gibuhat, nalingaw ko, God bless sa program mo. Anak yung pinaka-the best, ma'am. Pero pwede ko gyapon, ma'am, sa TV ka manood ng YouTube live natin, ma'am. Tapos, pakusgi lang, no, ang imong kuan. Mura lagi po kag-radyo na, ma'am. Di na kakinahanglan mo palit og radyo na amoy mga TV diha. Kung gusto mo manginaw may galag bulsay, alas 7 buntag, no? Ungot na diya kay naka-live nami. Ana mga katropa nya pakusgi lang dayon na para mura gyapon kag nakaradyo mo manitirada karon. Si Efren Arisgado, maayong buntag idol, watching mayong hapon diri sa Amos, Canada. Nag-atang gyud ko sa imong program kay nindot man kaayo imong topic. Oy, salamat kay sir. Bullseye. Bullseye. Sir, nganong mangayo pa man si Kian de los Santos o Justisya nga ang tulo ka pulis nga nagpusil na priso naman sa akong pagsabot pamulitik. Mao na siya, isa na siya. No? Hello po, watching from Paranaque, Manila. Thanks po. Salamat po. Good morning. Di ba? Kulang pa ba di ay may gala? Unsa pa mang hustisya ang pangitaos kabanay ni Kian de los Santos? Nga katong tulo ka pulis may gala, gipriso naman nila. No? Na naman to, unsa pa man? Di kay gi-appeal na po daw nila may gala sa kuan kay lagi extrajudicial killing, war on drugs against Duterte. Bullseye. Bullseye. Mo na nakapait diha mga katropa eh. So unsa pa ilang gusto may tabo? Wala man lang sila nasuko sa drug lord. Muna ang gikatingad-an ha. Kamong mga kabanay kunuhay sa mga nasuko ni Digong. Wajud mo sukad kabati o kasuko anang drug lord nga mo'y gahimo. Kana mga nagluto sa Cebu, gyud mo masuko anak, nga Digong ra gyud mo nasuko. Tarong nga plastara ko no ng inyong mga tornillos, yung mga utok, og tarong pa ba na? Wala mo nasuko sa drug lord. Wala mo nasuko sa drug pusher. Wala mo nasuko sa mga nagpayuhot sa droga. Sa naghimo sa droga. Pero nasuko mong Digong. Nga unang-unas tanan, dili man si Digong mo ay nagbaligya og droga ng imong kabanay. Di ba? Dili si Digong mo ay dili si Digong drug lord. Ang kang Digong gihimo, mga katropa, iyang gipanalipdan ang Pilipinas nga dili ma-addict tanan. Bullseye. Bullseye. Di ba? Iyang gipanalipdan mga katropa ang Pilipinas ay nangangko naman gani na sila Yan, self-confess. Kana si Kerwin Espinosa. Na mayor pa. As kag yung paita mga higala na mayor naman noon ang niangkon nga drug lord. Gipugos pa rin na siya. Siya may niangkon mga higala. O man siya giing nga drug lord siya. Siya ay niangkon mga higala nga drug lord siya. Marso 2, Sir Ludi Basitas diya sa La Pilipina. Ato dakbayan sa Tagum. Good morning, sir. Good morning. Kana si Kerwin Espinosa gipugos na siya nga moangkon. Naman na sa hearing may gala siya may niangkon nga drug lord siya, self-confess. Neni Onies Sato,
Maying buntag, sir, taga Bukidnon ko, permi ko gatan-aw sa imong program. Good morning. LD, maying buntag. Good morning. ICC now has become full venue that the world would know how great Digong is, being firm in fighting drugs. He is one and only who did that among the world past and present the leaders na ulawan og maayos BBBM kay na-expose nga politically motivated ang pagdala ni PRRD sa ICC. Madutlan pa kag uaw na mga higala nas bongbong.